Jay Baboy mat ni ko dito ni Auntie Juby. Kasaok man dito nga baboy. Apay papanan nyo, apay nga adat kayo. Hala, manong. Ano man ang tiyag kasar di tabangir. Kita mo man yung nervyosa. Amo mo tanwa sa tiyag kasar kat. Da kami ti pagdisdis kitaran nyo. Adayin may nga nagpili kat siya ti kikitaan na. Ay apo. Ay na, man yung nervyosa nga talaga. Kasla nga matay ti nervyos ko. Ang kwa mo ti aramida, kanya matanan, napay gamang nakarawrawat kayo ti karne. Uray lang matumtumba kayo ti ulaw yuk, sige, at ta karne. Napay gamang nga kayo nga agnatan, ado mati patatas ijay bugyas, ado ti cauliflower ijay kabayan, uray patay ijay sagad ijay sablan kanyo. Nga maapay nga da kami nga baboy ti umayo pagdisdis kitaran. Why, my lord? Ay na, maulawak San Mildred. Awan ti amok nga ibagak Pasensya amon. Adumat, titilapya dya ang buklaw. Tauray patay dya si sige ngal-ngalan nyo. Namapaypay lang nga dahito yung karne. Dahito yung karne, may nga baboy nga labutaban nyo. Uray pa dya tabana. Ay na, nakagrabe kayo. Uray makayahay blood kayo. Uray maululaw kayo kat sige. Karne lagta. Ay po, agbalbaliw kayo man gamin. Agnatang kayo rin sa agpaminsan. Ay na. Amuyo ba? Plano pa ko mga ag-diet. Tani nakatabtaba ako. Ano nga iti point nga ag-diet di ba? No, partiyan dakamot lang. Ay na, ay apo ni umay mananjay agpili ti baboy. Sak tikit kita na. Kung mo nun na ito'y beauty, tikit kita na. Uy nun na ito'y naitabak. Ay na, pangpangasi. Ngimda kayo mat kumanga tartarakan ti baboy, maasi kayo. Pantianda kami mat adit, ani. Aglalaok kami kat adumang sirsire. Pahin na. Diba kababain, si kamat man tinakalabos. Tapos kikitanda. Jay kanyam, diba? Meron naman kaming, adamatibain mi adi kuma. Isa mo da kayo nga agtartarakan ti baboy, laban mi mat adi ti rights mi. Nga dapat adamat iti cover da iti bagi mi ta. Padasin nyo ka di nga magmagda di da kalsada nga naka-open wino awan ti panty yu kat di ba kababain. Baboy kami ang agpaiso nga of course we have feelings mat adi. Maawatan nyo mat kumaday ta. Di ba? Di ba? Hello apo, naimbag nga daw. Kahit ko lang agpasalamat, amin kadagay barbaro nga nag-subscribe ijay YouTube, ijay lakay tugoy. Ma-appreciate ko la unay day ko day panag-subscribe yo. Kitsapay ko mata suportaran nyo mat dayto nay Donya Pidang page tayo. Kat day lang ti may bagak agyaman nakada kayong kanayon nga agbuybuy at ti video. Share lang. Salamat unay. Thank you. 150.